Salamat, ma'am. Dagang salamat po dyan. Reply ko kung nakapadayag niyo sa mga umaabot na aktividades. Ang balikan. Lahat ng sagot. Straight to the point. November 7 mag-start ang registration. Nya ay mo katingala nga basin kon diha sa pag-anhan ninyo sa opisina, labi na kon panahon Sabado nga sirado, pero tuan na sila sa gitawag og satellite registration kay dunay request ang pipila ka mga barangay, especially kato mga rural areas nga mga barangay mga kasama. Dunay mo participate yes linya sa ato ang communication. Hello sir, good morning. Hello sir, good morning. Okay sir. Good morning. Okay sir, good morning sir, good morning. Okay, good morning sir. Okay, mo hatag lang tao kanang mga Opinion. pamahayag Okay. in connection aning atong sa ulugon Sa ugma no mga manager. mga santos o kanang sa mga kalag. Okay. Okay, adlaw sa mga Santos November 1 o adlaw sa mga hingpanaw na sa laing kinabuhi no mga kalag November 2. Actually kining kasaulugan kung mangutana ta og biblical basis sa basihan anis Biblia, wala tay litra por litra o direct basis aning kinahanglan gyud siya sa ulugon. Pero doon na tay kanang gitawag og authoritative basis. O nga ang simbahan pwede makamugna niini tungod kay naa siya gahom sa paghimo ani no. For example kanang sa Mateo 18:18 nga gi tagaan og gahom ni Kristo ang iyang simbahan sa pagdili og pagtugot. So para sa nang maghimo og mga ecclesiastical law. So mao na ang atong authoritative basis ngano nga ang simbahan pwede mahimo ana. Dayon dito ta sa kanang itawag nato og kining gitawag og human factor no. Nga ang Biblia ga tudlo og paghigugma. Nagtudlo og kanang pagkighiusa. Then one way of expression of love kanang ato handumon ang mga hingpanaw na sa laing kinabuhi mo na siya no. Mo na siya kanang gugma o love factor nga dili na siya against sa atong Kristohanon nga pagtuo tungod kay ang paghandom sa atong mga hinigugmang nangamatay na usa ka Kristohanon nga butang. In fact na ako ikutloon nga bersikulo sa Biblia, manager, okay lang? Okay sir, Jose. For example, ang Nehemias 1:6 giingon diri, "Look at me, Lord, and hear my prayer as I pray day and night for your servants, the people of Israel. I confess that we, the people of Israel, have sinned, my ancestors and I have sinned." Now, ang pangutana ani is, are his ancestors are alive or dead? If we continue reading till the next aning mga point ani manager kining Nehemias 2:5 natin nato gibase giingon, "And then I said to the emperor, if your majesty is pleased with me and is willing to grant my request, let me go to the land of Judah, to the city where my ancestors are buried, so that I can rebuild the city." Una ay pag adto sa kanabang lubnganan kasamang manager. Okay. Yun ang basis po aning pag-ampo alang sa mga nangamatay sa atong Bibliang Katoliko sa ikaduhang Makabeyo 12:44 hangtod 46 nga expression of love nato mga Kristohanon na agyud pagahimoon nga pag-ampo alang sa mga nangamatay, although ang decision ani kung mo-aproba Ginoo ra gyud gihapon. Pero ang paghatag sa atong expression of love wa ta is Ginoo ana, pero ang pag-decide kinsa tong luagan niya iya ra gyud na kasama ang manager. Okay sir, no,
support of clarification lang pod, sigon pod ni sa comment pod sa uban nga sikta. Kining pag-question nila, part man ni sa kining gitawag nimo og authoritative law sa simbahang Katoliko o ginatugutan mapughan nila kining mga selebrasyon sama niining mga party-party nga magisuot sama sa hulagway sa gi-consider nga demonyo ang ato mga kaigsuonan, part ba ni sa gitawag og love sa ato ang gisaulog? Well, wala. Kasama manager. Actually, parehas to ni sa ato bang kining pagkakatoliko nga bisag na atay doktrina, pero dili tanan masunod na to, no? Okay. Na Okay, sir. dugang-dugangan na to ba, no? Na manggay ko yung nakita diri nga kuan diri nga gipanawagan yun ba? Kay duha ka klaseng uniforme diri sa pagsaulugan na ay kanang murag mga balbal ang suot. Oh yes, na mga sungay-sungay. Okay. Ingon mga diri, let us not promote the face of fear and the devils through these costumes. Kay sir murag na punting kining mga kalag nag-sign of simbolo nga kanang dagway nga kahadlukan, di ba sir, no? Yes, so nga gibutangan po dito mo ni sakto gyud versus ingon diri. Why not we change like this one? Let us bring back the true meaning of Halloween. Holy, no? Holy Eve. Mo mo dyan siya meaning, meaning kanang mga costume nga nag-portray sa mga santos mo ta na suoto na to. Pero kay ang pagka ang nahipatik magud na sa to ang hunahuna nga kon makadungog tag kalag kahadlukan, so ginasuot nila kanang mga costumes nga aron ang uban makakita mahadlok. Mao siguro na sir. Oo na, kasama nga manager atong nakita din gani sa history, nakita na ko na nga dili man gani Katoliko may gauna-una ng costume. Inaaman po sadto siya pasiluan lang ko sa uban nga. Dili Katoliko nag-una-una, mga SDA, mga sa ba? Kuan sa akong research murag mga pasuri lang ko sa atong mga isong protestante no, sa akong research dito na sa kauluhan. Di po ba Iglesia ni Cristo? Dili ang nagpuso ana kanang dito kay na may mga protestanting dili mosupak ana. Dayon sa atong pagtan-aw sila may gauna-una ng klasya sa pagsuot. Dayon ang mga Katoliko gaawat-awat na lang ko Awat na lang. And then kana og i-discourage kita sa atong mga pari ana no sa kung ibase sa pagtuo. So dili di originator ana ang Katoliko, ang ubang mga sikta. Atong nakita lang pagbasa-basa na to ana ang historical ana kasamang manager. Di na ko na sa kanagaling mga kuan port kining kanagaling showbiz. Showbiz. Amerika inana magimo-himo ba. Na mo'y igsuot din hangtod maawat mo nang maapektuhan po tao ng mga Katoliko nga hina po kayo ba weak po ang ilang pagtuong Katoliko. So mahog ni sir nga dangan ning ubang mga sikta nga mo'y naghimog butang nga miawat ang mga Katoliko. Di lang po ta makapasangil og ayo nila kay boss man gyud ta responsible no. Kung kabaluta nga katusipyat nga no awaton mo po. So kitang tanan na agi kulpaan ni dili lang sila. Mao na weakness sa Katoliko kining pag-awat-awat, mao na hinungdan po uban nga namalhin og laing relihiyon. Yes, kasamang manager. Bisan ka na galing patay ka na. Pang puno-puno ana nga wala itudlo sa atong simbahan. I-discourage gyapon ta sa atong mga pari ana kay wala na ilabot gyud sa atong pagtuo. Kanang tuo-tuo ba? Pagtuo-tuo, mga kulto-kulto. Yes, so kana lang akong ikatampo kasamang manager. Salamat kay sir sa imong pagpasabot karong Salamat po kayo. buntaga. Dire-diretsong mga balita. Dire-diretsong komentaryo. Sa Straight to the Point. Na dili man di ay mga Katoliko maoy originator aning kuan di ay aning gitawag nga mga Halloween costumes, nga mga Halloween party. Dili di Katoliko. Nan karon sa wayon ang Katoliko magkasama nga nag-imbento ani. Dili di ay. Di pod tumbok ni kasamang Silbert Dunduyano magkasama sa CFD nga SDA ba ni? Inon SDA daghang kayo ning grupo po sa SDA daghang nga pastor. SDA ba ni piniling nasod ba Kingdom of God, mga Rock Christ, Iglesia ni Cristo o ubang pang mga pagtuo magkasama basta kay ang in general is
kini gitawag og mga protestante maoy nag-ulo-ulo mo'y originator aning maong selebrasyon nga hantod karon na kuan na nasunod na sa mga kabataan, especially mga batan-on ron na singabot na gani ang kuan kada na ang kasaulugan ining kalag-kalag na nadayon na mga gitawag og kanang costume nga kanang Halloween ba kanang makahadlok dayon daghan ang mga party mga disco party gitawag og Halloween disco mga kasama dinhi sa dakbayan sa Dipolog natay nakitang ipampost sa mga social media mga kasama nga nagisuot nag mga kananaang mga maskara nga siga kaig mata dayon pulahon pagyon murag matag kulansiya nga langgam dayon naapay bungot-bungot naapay mga sungay-sungay kalkag kaig buhok murag way panudlay mo nay giingon ba nga nagpasabot nga kini di nga kalag kahadlukan yung sila nga ayaw kahadloki ang kalag nga patay kung dili ang kining kalag nga buhi mo'y kahadloki kay mo patay pa na mga kasama. Dire-diretsong mga balita. Ngayon po sila mas kahadlukan ang kalag nga patay kay nganuman ug mo'y mohikap bugnaw kayo murag gisod og termos niya og mo nay mohangop nimo delikado kay ka magkasama. Sana sa part na sa mga pagtuo-tuo wagi naka-prove puiba na magkasama og unsa gina ka porsyento sa pagkatinuod niya ng mga butang. I-text ang inyong mga putog opinion og mga adlaw adlaw sa mga Santos, Todos Los Santos, holiday karon alang sa tuang nga mga kaigsunan hantod og mga adlaw. Tatak alas 6:45.